Maayong gabi mga bay. Yes, sakto ang inyong nadungog mga bay. Maayong gabi ang atong greetings karon. Kay karong gabi una mga bay, mag night riding ta. Kauban gihapon ang atong mga amigo sa Filipino-American Cycling Team. So mountain bike o gravel bike ni siya mga bay. Ang atong ruta karon muari ta sa Tesoro Viejo. Mga 3.5 miles lang ni nga trail mga bay, pero daghan ni siya interconnected na mga trail, so pwede ta magtuyok. O maunig hapon ng ako mga kauban mga bay. Oh, hindi eh. Oo, panggabi siya. Si Erwin, si Nico. Kaning gate mga bay, isira ni nila ini ka alas 5. So almost 8 na, sarado na, so pwede ra na to i arsahon ang atong bike.